Yung sa imong gipakita sa imong ginikanan, sa imong kamayo, sa pagsakripisyo nimo sa imong ginikanan, ang Ginoo nay bahala mobalo sa inyo. Long, amo gikan. Bukid yan ang gikan. So lang na iya. Lagi kay digto mo ko sa inyong balay na may nakasulti sa ko nga wala daw kadiya. Kumusta naman? Diri sa padaplin kay maligsan ta diha. Kiraman niya. Ha? Kira. Nagunsa ka sa bukid? Nangita ko lagi. Kasulang. O nangita ka pasulan sa bukid? Nya nakakita ka ba sa bukid? Wala lagi ya. Nyahaman ta na kapadung karon. Ito apikas bukid ya. Basta napay magpatrabaho dito. Haman dapit, layo pa diri. Distansya pa yun. Salamat sa imong gihatag nga katong kwarta og bugas ya. Ako na kayo tabang sa amo. Kayo lang pasalamat sa kuha ha. Kanunay ka magpasalamat sa Ginoo ha. Kay kanang grasya nga akong gihatag sa inyo lang na pagbuot sa Ginoo nga nalabyan ta katong tungura. Gikan to sa kaitasan nilit ako ha. Nilibya po mo sa mga bata ba sa liwala sa imong sitwasyon karon. Nakaunahuna gyud po nag-eskwela while nga nanarbaho ka para makatabang ka sa imong ginikanan. Lagi ya buhaton ako sa tanan. Para lang yung mama. Buhaton imong tanan para sa imong mama. Oh ya. Swerte gyud ang imong ginikanan sa imo no. So karon ubanin na lang ko kay adtuon ako kasi inyong balay no. Para ma-istorya po na ko imong mama. Ta. Yung mama ra isabilin dire. Nay. Ingat po, Nay. Oh, kumusta man? Ha? Luya ko japon. So karon mga ma'am sir, kung napansin niyo wala ko dala bugas. Kay mas medyo nila ang kwarta para makuhanan ng taon ang kaninay, magpapacheck up ng taon siya o usab. Balik na rin sa patinay pero wala ni kwarta nga ika balik ito kay bilang lagi nito parang niragyan akong anak na nag-atiman sa ako wala nila yung nag-atiman siya ragyan isa Yung anak na nag-atiman si mga karunay nangitag kwarta pero iya kuwaran ko ang atiman ang gusto mo na gusto mo na hitabo na mabalik ka sa patinay kaso wala dito, wala dito mo, wala kwarta. Marisig gani mi yung palit o bugas. Pasalamat gani mi sa nga nakita ninyo akong anak kay. Rin makakaon na karon. Pasalamat lang kasi Ginoo sa nanay na ino. Hindi naman sir. Gasa lang kapadal para makapagpasa. Tapos ako na. Asan lang kapag mo tagitag trabaho para makapalit ang tambal sa mga mama. Bawa mo, sir. Ang bata, bisag asal lang mangita og trabaho para makapalit ang tambal sa iyong ginikanan. Kaya yung usag kay sakit din mo na yun, nakalimot mo ka. Tumot, gioperahan ta. Nga, karon munang wala tayo ikasuport ang tambal. Munang yung anak, dili nakakatuan. O, diri imong hugaw na nay, na naskilid. Ang hugaw dahi din nanay mga ma'am sir na naskilid ko pamagi. So karon na inalang ko ihatag ninyo ha. Karon mga ma'am sir no, ako na lang sila kwarta para ipa-check up ni nanay para mahibawan ang result ko anay o sa inang sakit. Tagaan na ako sila kwarta mga ma'am sir, maayos na lamang no. Katong nagpabot mga ma'am sir no, salamat po sa inyong kamahayan ma'am sir. Karipay na to nga nakatabang makitag ang nga sitwasyon no. So karon lang ihatag ko sa inyong kwarta. Ikaw lang kaiguan niya, di ko na niipon. Pero kabalo ko na makapalit ko yung tambal sa mama o pagpiti ninyo dito ha. Ipalit ko din yung sugas ha. Ako na bahala mo ha. Kita yung pagkangatapan niya sa amin. Penting lang dito mo kanunay din ha. Kasi yung kalawian sa ginawa mo na makabalik ha. Sige na niya, magpapalit ko dito na yan ay. Ha? Ay di pagkawala ko lang unay. Advice na ko sa imo anay. Pagpakalit ko ang sampit sa Ginoo kanunay ha. O walay imposible sa Ginoo ta mo sampit nay. Diba? Ha? Sige na, hanap lang ha. Nasa hambong ang Ginoo kanunay na yan. Mora jud anak ra jud long.
Basta mauro na ipadayon ang imong pagkamayong anak sa nana. Kaya ang nana lang lagi na ipagpalo sa Ginoo. Kung sa imong gipakita sa imong gidikanan, sa imong kamayo, sa pagsakripisyo nimo sa imong gidikanan, ang Ginoo na bahala na balo sa inyo. Diba? Nay, wala ko na yan, Nay, dili na ako magdugay. Sa dili na ako magdugay, mga sir. Kawan sa Ginoo. Salamat kita sa inyong kamayo, mga sir. Ginoo na bahala sa inyong kamayo sa atong isang katao. Wala namang kaila imong kabalos sa inyo, mga sir. Ang pagpasalamat agad. Ang tingin mo kanunay. Nay, ugtos ako na yan. Long, sige.